Saon naman lagi nga. Mao man gud ni mga ka-idol. Masuod pala mga sakyanan nga to silang balay. Hatod gud ni ngadto. So diya og gilongos mga ka-idol, pikarga ng oxygen. Bungi. Re. Dia dapit taon sa makaabot ba kani oxygen dira? Taas man og. Oh, dia lola hari dapit ang hari. Ikaduha. Hari nang da. Dini dong, dini. Oh, dia lola kay aron plaster kay hari pugna naman tangke dire. Ha? Pugna na ba? Ha? O ito luan mi atong nay dog kauban. Ay pangusog ay. Sila mama. Oh, ako dia. Si Manny Wilson. Ano? Wala na ba? Lagi ako. Ako mapunta man kayo tingala sa taon na dito. Si Manny Remo, gulay mo. Ana, kanigis lola. Ana. Ikuan ang dapat ang kuanang kanang diri ba kanang gini ba anas likod ana aron lima kuan. Ano ba? Sa Kunel. Yan ang dapat. Oh, diri ka mapugong. Diri ko. Oh, ngare ka anak ka. Okay ra ka diyan oy. Sila ano? Sa nay sa. Sana ko yan. Sana ko pwede. Bago. Ayaw siya. Oh. Tara na, ingat ka pagduro ng doyan mo lang gigamit mo dito. Tayo. Basig mangusog, te. Basig mangusog si Ayaw pa pangusga. Ya. La ayaw pangusog la ini kuan la. Ayaw. Tara sa pik. Ya pila pisig bangan. Ya pila pisig bangan. Pisi dari. Karo mo hubot. So nag-voice over ko diri mga ka-idol, ako lang gi-voice over. Kay maor ni bugto nga pamaagi mga ka-idol nga dili kayo maglisod mga ka-idol. So kini ra mo nakita nga pamaagi para dili maglisod ni galsa ni lola kay maagi pagkabasak kani sapa. So layo-layo pa ang baktason na ni mga ka-idol padong atos bukid mga ka-idol. So main lang nga plaster kay ni si lola ani. Dili kayo maglisod ba kay naglisod rin taon ginhawa ang taon. Kay mibaliba naman ang doktor mga ka-idol nga di namin madag tamban ni si lola. Kay nakakalat naman kuno sa iyang baga ang iyang sakit mga ka-idol, cancer. Og dinhi nga part mga ka-idol nga pagkarga na ni lola sa doyan muragi kumot ang kasing-kasing ani mga ka-idol. Magtan-aw ni lola nga ningon ani. Makita nyo ninyo mga ka-idol oh. Looy kaayo yun ba? Saon naman lagi nga. Mao man gud ni mga ka-idol. Masuod pala mga sakyanan nga to silang balay. Hatod gud ni ngadto. Saon mga dili man gud masuod. Ilisod kayo ang dan. Kunting lapuka kay nag-uwan pod gikan kuno. Kuno siya unlan. Gini nga part oh. Unlan ni sa. Ora gikumot ang kasing-kasing magtan-aw ni mga ka-idol. Looy ka adjong lola. Ayaw pangusog la.
Murag gituyo po sa Ginoo mga ka-idol nga malabyan ako ni sila ganiha. No timing nga pag pick up ng mas pasahero dito tungod sa hospital dito ni ako mga iyaan. Unya sakto po kay wal jud kuno sila kasakyan. Na problema po sila kay usa ko ni dalhan ni Lula. So, na timing gajud pod. Mo nang paghatod na og gikan sa Ilongos padong sa Ormo ka pasahero. Balik ko dayon. Naghuwat niya sila nako. Noy, baginain na yung mga to, Noy. Kaurik. Sumo ni sitwasyon na mo diri mga ka-idol diri sa Amo Bukid. Kay dili naman masodan sa kanan dito ah. Tungri ra dug kutob. Tawo sa Lula, haloy kadyo. Ibaktas na nga dito. Thank you Oh, sinang. Di na, mamatid pa na. Balik na. Nda sa. Nda. Wala ako. Oh, ayaw na, ayaw ka na. Ayaw na siguro na. Ayaw na siguro na. Okay na oh. Oh, dili na nga to. Si Lula pagutan ato. Ini ginawa ba? Basi kuan. Nda. Noy. Hinay ko. So balik na ko mga ka-idol. Sumay na lang. Katabang tang sa inyo ani nga pamaagi mga ka-idol. Salamat ya, Jo.